Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Kasi magbahay ka lang. It's so rare nga mubati ko og pagmahay. Sige, prove it to me. Basig usapan ni sa mga rare instances nga magmahay ko, nga nakiglumba og swimming nimo. Swimming, ha? Really? Game? Fine. Game. Pero kung mudaog ko, gusto kong dili ka na muyatak pa dinis akong swimming pool, bisan ka no sa! Oh, harsh. I'm not harsh. It's called prerogative. Harsh pag ihapon ka nga tiguwang. And where are you going? Hey, Prepare to swim, obviously. Kay mag-contest makata tiguwang. stop calling me that! Sakit sa tuhod tiguwang. You just wait and see. Oh! Hey, nag-unsa ka? Kay magunsa man ita. Mag-contest og langoy. Then naghubo na ko sa kong gisulob kay di ko mahimo magsinina pa nga mag-swimming. Kay di ko parehasan ng uban niya. Nga inconsiderate kayo ug wa mahibaw nga di mahimo magsinina nga maligo sa pool. Ah, okay. My fault. Besh! Ang laway! You done? Ha? Are you done checking on me? Huh? Filingoy. Gitan-aw rin ako, oy, kung may uwat ka ba si mong lawas, aron may alas ko nimo. Thought so. Hawa na nila sa tubig, Bash. Tawas na. Kaya magsugod ni mi. Out. Sige! Wait! Ato ko magtanaw ninyo sa pikas ka side. Aron ako'y budjad consequence. Anong budjad? Ay! Dakong! Nakakawas na ko gikan sa pool. Oh my gosh! Ay! Kalami ba sa kong view gikan din ni Oy? Kita ko gyapon gikan din ni ang tanan. Tanan yun kalami ni Papa Pakonda, Papa. Okay, sis. Ay! Kaukad, oy! Kaukad! Murag dili pag ko makahorot na yun, Ana. For 1 year supply man ang ginakon. Delphine! Ay, Basta dakuha. magkakain na ka diha. Okay na, sis. On my count. Ready, set, Wait! Apil ko! Yana? Hello? Hi, kuya. May mo join? No. No? Ngano? Kay mahinong danon nga naa na mong duha ang mudaog. Ang mudaog karon sa lumas langoy. Dili rin may mo apilang ko? I'm sorry, Yana. Human sa lumba, mahimo nga makaligo ka na. Oh, okay kuya. Dili lang ko sa daplin. Mo-share na lang ko ni mo ha. Mutalikod ako. Okay na ang luyos akong bikini, kuya? It's fine. Ang akong bra? It's okay. Okay. Sige. Dili lang ko sa daplin. I will cheer for you, kuya ha? Go, go, go! So, okay ra kung siyan ang musulob og sama, ana? What's wrong? Nakatibak sa pool? At least wa magduster. Huh. May issue gid ka sa duster, no? Let's start. Kung madaog ko, everyday maligo ko sa imong pool nga naka-duster. Dream on. ready, Ready! set, Bayot ka! Usa na lang dyan kahala! Bayot yung swimming pool, Ron! Pagdali, oy! Mansa, Pagdali! Manigara man ni siya! Ona, nanya. Ready? Di ka na makaligo og pool bisan kanusa. In your dreams, too. Go!
Dili may mga kulikos lang mo. Dili may mga... Di na ko makalimutan ko sa bola. Kinalang daw ko. I'm going to win. Oh my God, nagpusunin niya mo lang mo Hadi wala lang siya. Madaog na siya. No! No! Go! Go, kuya! Gamay na lang! Go, kuya! Go! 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 Oh, shit! Bisa naglangoy. Lami lang yapon siya tanawon. Oh, why so yummy, kuya? Go, kuya! I love you, kuya! Go, kuya! Go! Few more strokes! Kaya pagdali! Aray! Christian! Paano may honong magka? Padayon kay padayon! Tunal kay ko. Magkabutan ako siminto. Magdaog na ko. Oh. Christine! Christine! Ang akong Shit! Tingalig bikugan siya. Christine! Christine, are you okay? Nasunod tubig pagsampiyag ni mo! Bahala ka niya! Oh my God! Dinaog ko! Dinaog ko! Shit! You won! You won! I won! You made it! Of course, I made it! You're the champion! I am the champion! Get out! I made it! You tricked me. Yeah, I saw it, kuya. Ate, ba't man ang manikas, uy? Magkasaka ni Lord, ana. Huh? Wa ko manikas, uy. It's part of the game. Ang manikas? I said wa ko manikas. You tricked me. Nagpatuo ka nga gibikugan ka. And it's part of the game. Ang manikas? To have a game plan. Like, duh. Mindset ba? Palibhasa, tiguang naman ko kagwit. Wala ka ng advance mag-isip. Nakaset ng imong mind sa tiniguang. Dili pa tiguan si kuya ha? 32 anyos pa lang siya. Ligon pa siya kabukukan. Dili pa kuya? Okay, if you say so. So, ansawa na to, kuya? Nidaog man ko. So, mahimo na kong maligo sa pool anytime nga bisag unsay suloban. Wa na dress code para nako. Right? Ay! Dawang! Mag-apil na yung kweri kaligon sa pool every day! No. Mo nag-dramang every day. What? I love you! What? What? Hoy, tiguang. Moy ato di kasabutan nga kun mudaog ko, makaligo na ko sa pool anytime nga akong gusto. O gali daog man ko, sa ato pa, pwede na jud ko maligo. Hoy! Napildi siya, girl. Napildi. Napili! No. Oh. Wa ka pa mudaog. Kay usa ka lap pa lang kadto. Uy! Unsa? Kinahanglan mo lang mo itaog balik sa pikas nga bahin aron madeklarar ang tinuod nga mananaw. What? Hoy, wa na sa atong sabot tiguang kaganina. My game, my pool, my rule. Uy! May ganun? Dawang! Tikasan. It's called game plan. Oh, Mangandam na. Kay maglumba na ta pagbalik. litsugas. Kay magpaabot mo diha. Dali na. Oh, naananoy? Apurado? Apurado? We are ready, Milvin. Nagunsa mo! Ha! Apil ko! Ha! Ligo ko! Apilik mo ko! Ligo ko! Shit. Lo! Lo! Nakabati na mi. Oh! Ay napag inamang. Nilitok na ka. Dili na ka amang. Wala! Dawang! Ha? Ha? Dili. Ala, Di na ko mutuo nga amang ka.
O ganun kibuhat din mo, Sir Eli, ha? Ha? Ngano nagpakaaron ingnon ka? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!